Detalye sa itong balita sa panglawas. Ini ang epekto sa babag-ubag o sa klima o nagkataas nga klase-klase mga sakit, pagkawalag seguridad sa pagkaon o tubig o pag-ubos sa kalidad sa pagkaon. So mga kaigsuonan kahibalo ba kamo nga ang pabag-ubag o nga klima o climate change ang aduna usay dakong hagit o epekto niini sa atong panglawas. So dako ang kaimportante sa healthcare rason nga busy karon ang katawhan sa fitness programa. Ang uban usab ang naningkamot na makalikay sa unhealthy lifestyle apan wa ta kahibalo nga sa ato pa kamot bisan pa man sa mga healthy habits adunay mga sakit nga dala gumikan kini sa climate change. Ang climate change man gud sa kini ka issue kinahanglang hatagan akong pagtagad gumikan kay naguba ni ini ang natural habitat ug uban pa nga mga hayop sa kalibutan. Dako sab ang negatibong health effect ni ini ngadto sa mga tao kay naapektuhan man sa climate change ang social ug environment determinants sa atong panglawas susama sa hinlo nga hangin, hinlo nga ilim ng tubig, sakto nga supply sa pagkaon ug kining ato ang Pinoy-anan. Kauban sa epekto sa climate change ang pagtaas sa pag-init sa temperatura. Susama kagahapon sa kauluhan mga kaigsuonan niabot kini sa 46 degrees Celsius. Pagbag-ubag o kalit nga pag-ulan, pagtaas sa water level o kasagaran kining klase-klase nga panahon usahay dili nato kini mahibaluan. So mao kini ang public health impact, epekto usab sa atong mental health. Gumikan ni ining gitawag o Centers for Disease Control and Prevention. Aduna usay infectious diseases sa klase-klase kining mga sakit, mga waterborne susama sa amoebiasis, sa cholera, diarrhea, typhoid o kining leptospirosis. Pero nakahibalo ba day mo mga kaigsuonan nga ang climate change usab ang gitudlong hinungdan nganong daghan kaayo ang pagdagsang karon sa mga lamok nga nagdala og dengue virus. Mao kini usab ang pagsaka karon sa dengue sa Pilipinas. Sumala pa sa Department of Health kon DOH nga dako ang epekto sa climate change kon kining pagbag-ubag og klima, kining pagsaka sa kaso sa dengue karon nga tuig. Sumala pa ni DOH Assistant Secretary Alberto Domingo nga ang pagsugod sa ting ulan tungod kini sa weather patterns kabantay mo kining shoreline, intertropical convergence zone o kining easterlies nga kasagaran masinatian unta sa Hunyo ug Hulyo pero February paran ug Marso ang nagsugod na kini dinhi kanato. Sumala pa nga mas ubos ang mortality rate sa maong sakit karong tuiga nga naa lamang sa 0.36 kung itandi sa susama nga panahon sa tuig 2024. Pero sa matag pasyente matud pa sa 1,000 ka mga pasyente tulo ngadto sa upat ang namatay gumikan sa dengue. Taliwala ni ini gihimangnuan na gipahibangnuan usab ang publiko nga di kita magkumpiyansa tungod kay mahimong musaka kining kaso sa dengue kung dili ipadayon ang pagpanglimpyo o pag-ampi nga sa atong palibot. Agig apiso sa Department of Health nga kung ikaw adunay gihambin sasama sa hilana taas nga temperatura sa imong lawas labad sa ulo o sasama sa trangkaso ang dili magduha-duha nga magpa-check up sa doktor labi na gyud kung adunay simptomas sa dengue aron malikayan ang grabing kondisyon sa dengue virus.